Kini ang GMA Regional TV Live. Ug mga kapuso nining atong pilot episode sa GMA Regional TV Live, makauban nato ang amahan sa dakbayan sa Sugbo mao ginangunay sa mga preparasyon ug mga lakang batok niining gihingusga nato nga kampanya ug gubat batok sa COVID-19. Makauban nato live si Mayor Edgardo Labella. Good morning, Mayor Labella. Good morning, Nico. Good morning sa imo mga televiewers. But first of all, Yes, allow me to congratulate GMA, GMA in your pilot episode, no? Kaning gitawag ninyo GMA Regional TV program. Congratulations, and I hope that magpadayon ni for a longer time so that you can bring the best to the people in this part of the region. Congratulations, GMA. Congratulations, Nico, sa staff ninyo din sa GMA. Daghang salamat, Mayor, for joining us for our pilot episode. Mayor, kumusta na? Murag hilabihan jud ka busy sa miaging mga semana hangtod karon. Kumusta, Mayor, ang atong gubat batok sa COVID-19? Of course, Nico, di lang yun ta muhunong. Magpadayon lang yun ta. Kinibitaw rong nahitabo nga nakita nato nga nisaka. Pero ako ning i-attribute, Nico, sa ang kaning nidaghan karon kay humangod atong nahitabo sa pizza size nga dunay usa ka taga lumulupyo diha sa sitio Zapatera nga symptomatic ilantan, skiton. So dala sa Tambalanan, pagtan-aw positive siya. Because of this incident, kaluoy sa Ginoo niko, kita man sa goy unang local government unit nga nakaabot og mga 34,000 testing kits. So ako dayong gi-instruksyonan si Dr. Daisy Villa ug ang atong City Health Office in collaboration with the Department of Health nga kinahanglan we have to undertake a massive swab testing para sa atong mga katawhan labi na ng iriyaha kay kana gud na ang sitio Zapatera inuntang po nga gawas nga densely populated ang sitwasyon sa mga bahay dinha kadikit-dikit yun nga inig-abligan ni mo sa imong pultahan na sa imong silingan. Correct. So prone yun kaayo ang contamination. So moto nga we instructed City Health Director Dr. Daisy Villa massive swab testing kay naamatay daghang testing kits, ikaduha contact tracing. So 2 days after or a day after nigawas dayon ang iyang drinking body ug ang ka-live-in nigawas nga positive. Unya diha pay laing duha mao na nga pero nahibungta Nico nga kini silang upat dili man mga symptomatic, asymptomatic, found positive, wa hilanti, wala sipuna, wala ubha. But nonetheless, tungod lagi kay although no ang protocol gid unta sa Department of Health basta asymptomatic, walay signs, wala ubha, wala sipuna, wala hilanti, home quarantine ra gyud unta. Tapos sa atong mga senador, nag-home quarantine, mga positive pero asymptomatic. Pero tungod lagi sa kondisyon dinha sa Zapatera, sitio Zapatera, ato yung gipadala dito sa isolation ward sa CCMC. So, tuaron sila. But we never stopped the massive swab testing. Mayor, after your declaration sa lockdown sa Barangay Los, some sectors are calling mas maayo kuno nga citywide lockdown ang ipatuman aron mas hugot gud ang kampanya. Your take on this, Mayor? Buot yun na itong una-unaon, Nico, kining enhanced community quarantine. It's just the other term of lockdown, no? Pero doon naman tayo mga exceptions based on the katong interagency task force memorandum. Pananglitan ang mga government officials, kunya certain businesses like mga pagkaon, drugstores, medicines, ingon ana. Doon na mo, these are the exceptions. Pero kung buto na unaon, this is already in effect a lockdown. Pero usahay lagi, kay ulo atong mga tao. Muna nga akong instruction sa police. Mayo ta pasalamat ni General Angkan na nag-augment sa siya o mga military personnel. Para lang yun sad pag siguro nga ang lockdown na gani, di na magpataka og suroy. Kaya ang reason lang yun nga we allow them to go out and go around the territorial jurisdiction of the city kung ang purpose magpalit og pagkaon, essential commodity o tambal, no? Nga mo na nga we really have to be strict about this
bitaw na nga karon murag na busy ang mga checkpoints tungod sa gi-monitor naman yung maayo ang kining mga tao nga gadaog quarantine pass. Mayor, usasab sa concern gyud, growing concern sa mga tao, labi sad ning mga apektuhan gyud sa lockdown sa Barrio Luz, gawas sa sitio sa Patera, kining food security, Mayor, kabalaka sa ilang pagkaon sa inadlaw-adlaw unsay tubag sa city government ani Mayor. Actually, sukat pagsugod o mga last week man siguro to, doon na tayo gitawag og mobile markets that are going around the city. Mga 20 plus naman siguro ni na maligya og fresh vegetables, fresh fish, fresh foods. Pero considering lagi nga kining sitio sa Patera, medyo daghan sang mga kaigsuonan natong kapos. Nalili gyud nato sila pasagdan. Labi pa kung makita nato nga maglisod sila sa ilang pagkaon. Finally, Mayor, murag limitado atong oras. Unsay mensahe nimo sa mga Sugbuanon taliwa nining gitawag nga mga trying times, Mayor? I know nga kamo you're forced to make difficult mga decisions karong panahona. Unsay ihatag nimo nga impart nimo nga mensahe sa atong mga tao? So, let us also take advantage of this ingnon na lang nato kining crisis nga atong giatuha. Stay at home. Ikaduha, follow the rules and guidelines. Musunod lang ta sa mga lagda nga atong ibabaw karon sa dakbayan. Salamat kayo. Alright, daghan kayong salamat sa imong pag-uban kanamo karong buntaga, Mayor Edgardo Labella, sir. Mubalik pa Mayor Kapuso dinhi sa GMA Regional TV Live. Kini ang GMA Regional TV Live.